Ay, dire ko bijuki kay mingaw-mingaw ba makaburok-burok ko bijuki dire. Layo pag silingan, di ta maka disturboan eh. Ay. Minggo tayo. Ato sugdan. Hello, check. Hoy! Lady, as the night did never fall on me, I love you! Hayop ka talaga! Ala, masa dito? Ala, naglingawa sa buang. Ano, bidjuki man. Iyaw ka na magtingog mo baki na ipit. At tuon ka mag-join ko dito deh. I love you! Uy! Naman lagi ka? Huwag ka nakita mo ka dito ba? Bidjuki ka. Ano lagi kan? Eh ito, nagsisorry yung tagi ko no niya. Ngita ko lingaw ba yan? Sakto, kaya naman ay ka din nagbidjuki pag yun. Joke gani ko no? Malingaw kita ani. Diri ko sa kahuyan no kay mingaw ba walay silingan, lagyo isilingan. Dapat, na shot ka diri. Shot. Ilang sa siguro shot. Bijoki lang sa siguro tayo. Sige. Ano ba bijoki ra ta? O ikaw ano po no? Okay. O man naman ko. O sige. Play. Oh, ayaw kayo. Hoy! Ubos gamay. Ubos gamay. Pina di mo kuha no yabag man kayo. Dili oy, di mo na yabag bag-o, maguna say pagkayabag ana. Basig akong tingog siguro. Nani magini siya? Nani gini siya? Baki maipit. Okay ani. O ha? Daw. Yo. Ano magkamukha niyo? Oh no! Get with me! You do back up what you mean! Sabi. Sakto ra po dahil dirita ang nganta no? Nga naman. Mga katingugan na to, sabo kasi siling. Okay naman siguro. Matigbasan ta. Okay ra ba sa inyo? Yabag kay ta. Yabag kayo. Tama ra na dirita sa banggahan. Okay, Okay, pare. Ampoy makadungog. Wala. Kita. Bilo. Padayunan! Mukhang tulog itawan na, uy. Kakahirap magigkamot, nagko itudlo, oh. In my life, just an empty space of my dreams. I'm wasting away. Boogie, what you done? Bayo, isa. Eh, makahubak man. Makahubak Kanina kanta ba, makahubak. Pare. Dali, play. Lady, what you gave me? Eh, sabi, mali ang lyrics, mali ang lyrics, so naiwit. Oh! Isa mo to! Nili video kay boss! Ako sa katuon! Pasti lang ang suwa nito! Sige boss! Mga tawhanan niya kabalo Domingo! Ipaway! Magbidyo ko video kay bagay na sa manggan! Ay! Pastilan! Hara na rin nag-video kay oh! Yati! Nihunat ba yun oh! Parti na mga ibagang tingog! Hoy! Hoy! Ibagang tingog ninyoy! Wala abot makadiri ka samok-samok na sa mga nagbijoke mi. Unat na kay ko ba yan? Kalit na ka pakurat dia. Kuyawan ninyo no? Kabo may masako! Kabo pa inisulod sa mong area! Area, may magnangawat mi nga nagbijoke mi dire. Palayo kay may dito sa mga silinga ano kay diri mas manggahan kay arong may disturbo nya ikaw inon. Para makaburak-burak mi kanta ba. Sus loko to kuno buhok mo kulot. Lukuta! Kay bantay ka sa kong busing buhanga ka! Yes! Bosing. Tong kasi mong boseng. Tuga dito. Isa pa yung boseng nimo. Palaparo na. Igo lang sa kung tuo lagi. Content Kilit na. Pagbuat sa mo. Kayas. Padayon pre. Ay, wadi mo nadlok ni busing ha. Laparuhon di mo siya. Tugaan ta mo.
Pastilan di ta makatulog ka ni Kim Tangaw. Kamang gapon ni undang kulot. Uy, boss! Dili sila maminaw, boss. Ingon to sila nga. Sagpako daw kanila. Kuyawa ba ko nila? Nga to, ingon nila duwa. Asa mo sila ron? Nasa sila ito sa manggahan. Tara, ato na to. Dali, boss, dali. Asa mo sila? Para, boss. Pastilan ka mga nigpis. Mayaya, pati mga isuga karon lang mo. Agam dyan mong duha ron. Iskot kayo mo, sapa kayo mo. Dala ka na rin. Unsa maka mula nga. Bijuki ra may dire. Yati mo magilabtan ni noon nga dire ra kami sa manggahan ka para mingaw ra kayo. Imo may misipaan. Gahi kay mo ulo, buyago na. Mga buanga mo, sabaan kay mo. Lamig yung katulog dito, gitugaw ra ninyo. Muna'y tagam ninyo.